Maayong adlaw mga bata, ani anapod ako si Teacher Sabina. Okay, karong adlaw atong tunan ang subject na araling panlipunan quarter 1. Okay, ang atong tungong sa atong pagatunan karon mahitungod sa pag-ila sa mga lugar nga sensitibo o sa mga peligro nga lugar sa atong probinsya o sa ato ang rehiyon. Okay. So mga bata, sa di pa ta magsugod atong balikon ang leksyon ni aging modyon. Okay. Ang leksyon ato ni aging semana. Tubaga ang mga pangutana, isulat ang letra sa hustong tubag sa inyong papel. Unsa ang produkto nga gihimo sa mga ati? A. Banig, B. Ampaw, C. Chinelas, and letter D. Peanut kisses. Unsa isa kong tubag mga bata? Okay, so kabalo ko nakadumdum mo sa niaging mga leksyon. Okay, ang answer is letter A. Unsa ang tawag sa mga tao nga namuyo sa buhol? A. Bulanon, B. Kabulanon, C. Buholanon, D. Buolanon. Okay, isa tubag, letter A. Bulanon, ang mga namuyo nga mga tao sa buhol. Okay. Number 3, nganong kinadaghanan man ang grupo sa mga Cebuano dinhi sa Region 7? A. Daghan ang mga anak ang mga Cebuano. B. Wala magplano sa pamilya. Letter C. Namili sa mga eksperto nga maoy labing daghan. D. Daghan ang mga namuyo sa probinsya kay mao kini ang sentro sa komersyo sa Region 7. Unsa isaktong tubag mga bata? Letter D. Nang daghan ang namuyo sa probinsya kay mao kini ang sentro sa komersyo sa Region 7. Okay, so kabalo na mo mga bata nganong daghan ang daghang mga grupo nga Cebuano sa Region 7 o sa rehiyon. Okay. Okay, number 4, asa sa mosunod ang mahimong buhaton sa atong kagamhanan aron mapalambo ang edukasyon sa mga katawhang lumad. A. Tudluan ang mga kalakihan sa paggamit og pusil aron maprotektahan ang ilang mga ancestral domain. Letter B. Tudluan ang mga kababayan nga magtrabaho sa syudad. Letter C. Magtukod og eskwelahan sa ilang lugar aron matudluan ang mga bata. Letter D. Hatagan sila og pana og bangkaw aron magamit sa pagpanakop og mananap. Sa isaktong tubag mga bata. Letter C. Magtukod og eskwelahan sa ilang lugar aron matudluan ang mga bata. So muna isaktong mga bata, no? Tudluan ang mga bata, magtukod og eskwelahan para makabalo mo basa ug musulat pareha ninyo. Okay mga bata, na ako'y ipa-answer sa inyo kanang mga girambol nga mga litra. Okay, tubaga tagaan mo na ko og duha ka minuto. Okay. Unsa kana mga bata kanang girambol nga letra? Hunahunaa kung makakuha ba mo, mas maayo mga bata. Isa na siya sa pananglitan sa natural na katalagman. Okay. Okay, isang tubag is linog. Nagirambol nga mga litra, pananglitan ay ang linog. Okay mo na example sa natural na katalagman. Okay, lain na po mga bata.
Unsa ka na mga bata? Okay ha. Isa po na siya sa natural nga katalagman. Mahitabo na siya mga bata. Adunay kinabuhi nga makalas, panginabuhian nga ma-damage, o kaha mga panimalay nga mga guba. Mao nay mga clue unsa na nga klase nga natural na katalagman. Bagyo. Okay, so muna siya ay kung mahonay mahitabo sa atong lugar, daghang mga damage, mga kalas nga mga kinabuhi sa mga tao or ang mga panginabuhi sa mga tao. Sunod. Okay, unsa na mga bata? Kita nga man ako pipila ka minuto sa pag-ila. Unsa na siya mga bata nga natural na katalagman. Okay, dahili. So, kabalo na mo mga bata, unsa na siyang dahili or landslide. So, ang yuta nga ni dahili. So, daghang mga makalas nga mga panginabuhian or mga balay or mga kinabuhi sa mga tao nga makalas. Kung kana siya mo abot sa atoang sa kalugar. Mga bata, ano na ba kamoy ideya unsa ng katalagman? Okay, so karon natong tun-an unsa ang katalagman. So mga bata, adunay mga peligro nga mga dala ang natural na katalagman. Okay, kabalo ba mo mga bata ang atong nasod na Pilipinas kanunay maagian sa mga bagyo. Okay, o mga paglihok sa mga yuta. So mga bata, ano na tayo mga angay atong timan-an o bantayan para makalikay kita nini. Okay. Sa isa ka tuig mga bata, daghan ang mga bagyo nga moagi sa ato ang nasod. Tungod kay ang atong nasod, agianan kini sa bagyo. Okay. Mo nay mga pananglitan sa natural na katalagman. Kung ano na po laing pamaagi sa natural na katalagman, pananglitan sa paglihok sa yuta. Okay, pinaagi sa paglinog, sa dahili sa yuta o landslide or daghang mga pamaagi nga atong bantayan or aron maampingan ang atong mga panginabuhian or pinasa mga kinabuhi nga makalas sa mga natural na katalagman. Okay, so andam na ba mong mga bata? So kailangan maminaw tarong sabton para makakatun. Kabalo ba mong mga bata atong November 8, 2013. Di ko kalimot mga bata. Nakadumdum ko diri sa Bohol, kusog kaayo ang hangin, no? So anang adlaw sa Biyernes 2013, ang mga probinsya sa Leyte, daghan kaayo ang damage sa ilang lugar. Daghang nangamatay, libuan ka nangamatay, mga panginabuhian, mga balay, unsa pa, mga hayop tungod sa bagyo nga Yolanda nga miagi adtong lugar. Di lang kay Leyte mga bata, daghan pong mga lugar nga nakasinati nini. Pero ang Leyte ang mas grabe nga na damage mga bata. So tungod kay adunay dako nga balod gitawag na storm surge. So mga bata, dini nato na nakita og unsa ang nasinatian nga kaguol o kasakit sa mga tao sa panahon sa pag-agi sa bagyong Yolanda. So uban nga mga lugar nakasinati isab og kuso mga hangin pero mas grabe ang nasinati sa Leyte. So mga bata, diha na to makita unsa ka delikado ang gitawag og storm surge. Mao nay dako nga balod nga mihapak sa usa ka lugar. So kailangan to mag-amping ang isika ang mga tao nga kung mahimo mga bata dili magpuyo sa daplin sa baybay o daplin sa dagat para mampingan ang
kinabuhi o panginabuhi. Mga bata, ano ako ipakita sa inyo mo na pananglitan sa mapa sa Region 7. Okay, adunay mga sakop ang Region 7 nga mga probinsya. Una, unsa ka na mga bata, unsa kay una ang Negros. Okay, so ang Negros, dako siya mga bata makita sa mapa. Sunod ang Cebu. Ikaduha ang Cebu sa pinakadako nga probinsya sa Region 7. Sunod ang Bohol, and then pinakagamay ang Siquijor. So mao nay mga pananglitan sa probinsya sa Region 7. Ang Bohol mga bata, adunay nindot nga mga lugar mo na isuruyon sa turista. Diha nagpuyo si teacher sa Bohol. Okay, so mo na mga probinsya nga makita sa Region 7. Okay, paminawan ninyo mga bata ang panag-istorya sa duha ka bata. Aduna sila mga pangutana nga may kalakip sa ato ang buhaton karon nga pagtuon. Okay, usa kay pangutana sa batang lalaki. Okay. Aduna ba'y katalagman nga nahitabo sa inyo nilawgan? Muna'y pangutana sa batang lalaki. So, aduna ka mga bata. So, ari na punta sa pangutana sa batang babae. Unsa ang kalamidad nga dili ninyo malimtan nga numan? Okay, so kana nga mga pangutana adunay kalambigitan sa atong tun-an karon mahitungod sa mga natural nga mga katalagman nga atong nagihan o nasinatian sa atong mga ginikanan. Sama na mga bata, maila ang lugar nga sensitibo sa peligro sa atong nalawigan o rehiyon gamit ang unsa hazard map. Unsa man ang hazard map picture? Maunay mapa kung diin mapakita kung unsa ka delikado o sensitibo sa peligro ang usa ka lugar. Mapa na siya mga bata nga makabantay ang nagpuyo tungod kay ipakita sa mapa kung unsa nakapeligro ang lugar nga gipuy-an. Okay. Sunod. Mahimo og mga pamaagi o kalihukan isip pagpangandam sa mga posibleng disgrasya sa atong lalawigan. Para unsa mga bata? Para maampingan ang kinabuhi nga aron wari makalas or maampingan ang mga panginabuhian sa ising katawo. So, maghimo og mga pamaagi. So, angay nang buhaton para maampingan ang usag-usa. Okay, tanawa ang mapa. Gitawag na og Pacific Ring of Fire. O sa kaibot pasabot ana mga bata. Ang tibuok nasod nahimutang sa gitawag na Pacific Ring of Fire diin adunay aktibong mga bulkan nga maoy makaangin sa pagtayog sa yuta. So mo na gitawag Pacific Ring of Fire. Niadto October 15, 2013, sawa pa mahitabo ang Yolanda na mga bata. Ang lalawigan sa Bohol usa sa sobrang naapektuhan sa 7.2 magnitude nga linog. Mao na mga bata nga ang nasod sa Pilipinas perminti jud ta makasinati og mga linog. Sa nang Pacific Ring of Fire mga bata, diin adunay daghang aktibong mga bulkan nga maoy makaangin sa pagtayog sa yuta. Gitawag na og linog. Okay. Kanos ana itabo mga bata? October 15, 2013. Atong balikon ang Pacific Ring of Fire diin adunay daghang aktibong mga bulkan ang nga maoy makaangin sa pagtayog sa yuta. Ang lalawigan sa Bohol usa sa sobrang naapektuhan sa 7.2 magnitude nga linog. Okay. Tanawa ang kumanang fault line map sa Central Visayas. Tanawa ng nangapuha mga bata sa mapa. Igro nga dala sa kinaiyahan. At usab niini ang landslide
o pagdahili sa yuta tungod sa kusog nga ulan o linog. Tawa mga bata, okay, ang Negros daghan ngayon siyang fault line. Ang pa, ang Cebu kanang napulangan niya mo na fault line. Ang Bohol naapod mga bata. Ang Siquijor wala. So kanang nay araw nga green nga tumbok ang pula nga mga linya mo na gitawag og unsa na mo na gitawag fault line map sa Central Visayas. Landslide or pagdahili sa yuta nahitabo sa Naga City, Cebu niadtong September 20, 2018 tungod sa kusog nga ulan nga nikala sa 78 ka mga kinabuhi. Okay, so delikado mga bata no kung magkusog-kusog ang ulan, makabaton jud na og mga landslide. Okay, tanawa mga bata ang litrato. So daghang gitabangan siguro kanang tanawa sa hulagway na ilabman nga mga balay tungod sa pagdahili sa yuta mo na gitawag og landslide. Okay, aron luwas kita sa peligrong dala sa kalamidad, mao kini ang mga angay natong buhatong pagpangandam sa baha o storm surge. Okay, tanawa mga bata, sa aron luwas kita, okay, kabala namon sa storm surge mga bata, kanang dako kaayo nga bawod nga ning maunay muhapak sa mga baybayon. So mon arang habugan na siya nga bawod mga bata. Manang itag storm surge maka kalas lang mo kinabuhi sama na hitabo atong sa Yolanda nga bagyo. Sa unsa angay buhaton, maminaw sa mga balita sa radyo, TV, internet para sa impormasyon gikan sa Pag-asa o uban pang mga kaabag sa ahensya sa gobyerno. Okay, so gilinyan mga bata, ang importante radyo, TV, internet og unsa nang Pag-asa mga bata, ahensya sa gobyerno maunay mag-announce sa maabot nga bagyo or ang linog di na ma-predict sa Pag-asa, bagyo, linog, sa pa mga baha unay mapahibalo mga bata kay ma-predict na sa Pag-asa. Okay, number 2, mubakwit sa mas habog nga lugar nga di muubos sa 500 metro gikan sa baybayon. So kailangan day mga bata di ta muubos sa 500 metros gikan sa baybayon kung mahimo mas more pakanason ana para dili ta maigo sa storm surge nga maabot kung adunay kusog nga bagyo aron di kita maparehas sa Yolanda. So para maampingan ang atong kinabuhi ug atong mga panimalay dili maguba tungod sa storm surge. Okay, number 3, mag-andam sa posible sa pagbalhin ngadto sa mga evacuation centers. Mag-andam og emergency kit nga adunay sulod nga mga sinina, pagkaon, tubig, first aid kit, flashlight o radyo di baterya. So unsa may mga pananglitan nga mga evacuation center, kasagaran sa gamiton sa evacuation center mga bata ang eskwelahan, kanang mga gym, mga safety nga mga lugar adto sa mga lagyo sa baybayon. Unsa man ang emergency kit mga bata, adunay sulod nga mga sinina, sa pagkaon, tubig, pagkaon, daghan mga bata no. So mao na mga angay natong andamon kung adunay maabot nga bagyo. Makabalo man ta na adunay mga bagyo nga maabot tungod kay sulti na sa Pag-asa. Okay, ahensya sa gobyerno ang Pag-asa, ahensya sa gobyerno kung diin ilang ma-predict ang umaabot nga katalagman pananglitan sa bagyo or baha or unsa pa pagdahili sa yuta. Okay, tanawa ang litrato mga bata. Maunay pananglitan sa atong andamon kung adunay umaabot nga kalamidad. Okay. Maunay mga pananglitan no.
ang bag sudunan sa mga tubig, flashlight, radyo di baterya, ang pa kung mahimo tambal, whistle kanang whistle mga bata kay dako na siya pulos kay mo ni mo pahibaw kay halimbawa tugnaw na ang imong gibati di makasinggit pinagi sa pag-whistle sa paggamit sa whistle madunggan ka para maluwas ka sa mga rescuer. Okay, mo na mga pananglitan sa unsa na mo na pananglitan sa mga emergency kit nga atong andamon kung adunay bagyo nga umaabot. Okay, so ina inyong ginikanan na mama si papa nga muna itong andamon para makaandam kita para mapingan ato na po tayo magamit sa panahon sa kalamidad. Okay, number 4, sa dili pa mo bakwit isirado ang mga bintana, iubos ang mga main switch sa kuryente o ibutang sa habog ng mga habog ng mga bahin ang mga importante nga mga butang. Okay, sa para kung mabakwit man mo ato mo sa evacuation center ang inyong balay, walay makasalisi, walay mga wat kay dili kay mga bata na yung mga manamastama sa kabtangan kung wala ang mga tantungon. So inyong mama o papa isarado ang bintana, ipang off ang mga switch sa kuryente aron dili magkapatunog sunog. Okay, aron luwas kita sa mga peligrong dala sa kalamidad, mao kini ang mga angay natong buhaton pagpangandam kung adunay linog. Sa wala pa ang linog o sa buhaton na to mga bata, mo ni kasagaran natong buhaton sa eskwelahan mo ng mga kanang earthquake drill. Okay, so nakabaw na mo ni mga bata unsa ni mga example ani earthquake drill. Hinumdubi ang 3Ps, pagtago, pagtabon o pagkupot. Okay, drop, cover, hold on. Okay, usa man ang pagtago teacher. O nagtrato pagtago, pagtago, pagtabon, paghupo. Okay, o pagkupot, pag-drop, cover, and hold on. Mao na mga angay buhaton mga bata, dili kay magdangan og nanoy linog. Mao na angay buhaton di ba sa eskwelahan maghimo taog kana earthquake drill bisi asang ayon sa gobyerno adunay buhaton nga earthquake drill para makakaton na kamo na namoy angay buhaton kung mahitabo man ang linog. Napay pananglitan. Kaduha, pag-apil sa mga earthquake drills batay sa akong gisulti ganina, puson ang mga importanteng mga gamit or emergency kit o dokumento. Musta may panalitan sa dokumento teacher, kanang mga birth certificate ninyo mga bata, marriage contract ni mamang papa, mga importante nga mga papel, okay, mga IDs, tanan nga mga importante kay maunay ipuson isud na sa silupin, banganan, and then or sa Tupperware or plastic mga di mabasa. So kung mga ingan mga bata unahon siya yun kay lisod na siya pangitaon or lisod na to na kuha og balik sa mga establishmento kung mga wala na nga mga dokumento. O ang base sa akong giingon, emergency kit, nakita ninyo sa hilagway sa emergency kit. So muna itong angay buhaton para luwas kita sa mga peligrong dala sa kalamidad. Okay. Number 3, pagplano sa ruta sa pagbakwit uban ang pamilya. So, pero pa kasagaran mga bata sa panahon sa pagbakwit na ay mga ahensya sa gobyerno or mga barangay captain or kagawad, sila ang nagpahiluna or mga pulis bakwit mga bata. So, magplano daan kung ay umaabot nga bagyo nga magplano nga muna itong agianan paingon sa pagbakwit para safe pod gihapon ta paingon sa ato ang evacuation center. Okay, aron luwas kita sa mga peligrong dala sa kalamidad, mao kini atong buhaton angay samtang naglinog, di ba? Nay litratong ipakita, hupo aron dili matumba.
Dili kay magdagandagan nun mga bata, dili ta magdagandagan, muhupo ra kita para di maglabad ang ulo, di ka malipong or maantingan ang dili na nga madaot ang imong utok or matayog imong utok kay maglihok man ang yuta. So hupo na lamang ta mo na yung ngay buhaton. Okay, mo na porma sa hupo. Ingana mga bata mo na enjoy ang ngay buhaton. Hupo mo aron dili matumba, dili kay magdagandagan. Sunod, samtang naglinog, magtabon sa ulo gamit ang kamot o bukton aron maprotektahan ang lawas sa mga nangahulog nga mga butang. Okay, tanawa hulagway mo ni porma mga bata, o diba? Magtabon sa ulo, ipinsahan dyan ang ulo mga bata para dili mahugan og mga bugat sa mga butang aron dili masamad atong ulo kay delikado ang ulo. So tanawang hulagway mo na buhaton. Kay dili kay matarantar, ayaw jud matarantar mga bata. Sunod, mangita og lig-on nga mahimong kataguan sama sa lamisa. Kay mo tago jud ta mga bata no para kanang lig-on pud nga lamisa di kay gahujang-hujang or anang kuan gatarog-tarog kanang lig-on. Baytan ninyo kanang kani lig-on siya diha mo matago. Mangita og lig-on nga mga mahimong kataguan sama sa lamisa. O tanawang hulagway katago sila kay kanang lig-on jud ha dili ka magpataka lang pud og suksok anang lamisa nya ubao na nga lamisa. So mo na ang buhaton samtang galinog. Sunod ikaupat, gunit sa lig-on nga kasilungan hangtod mahuman ang pagpuyog. Kay gunit jud mga bata kanang lig-on nga kagunitan. Okay day pananglitan nga hulagway. Okay tanawarang porma sa lalaki ang tao naghawid pag-ayo sa lig-on kana yang giwiran kay marag bakal na siya mga bata. Bahalag di bakal kana jung aran lig-una aron ma-safety ka kay aron dili ka maapil og kaulog-ulog o katago sa siya. Sa mo ang buhaton samtang galinog. Okay, sa buhaton naputay ang buhaton hinung kuman sa linog kay pananglitan. Okay, kung adunay luwas nga agianan gawas sa balay ug moadto sa bakanting lugar. So adto ka sa gawas sa balay kung naay agianan, adto ka sa bakanting lugar kung naa kay kagian. Okay, ato ka ayaw pagpatungon ng kahoy kanang wala jay makahulog sa imuha kanang bakante gid siya or plaza baron or bakante nga walay mahulog matumba sa imuha. Sunod, number 2, kung masirad-an sulod sa balay gamit og pito kanang whistle ba mga bata kanang ingana aron dali makita sa mga otoridad. Kung adunay cellphone gamiton kini sa pagtawag aron makapangayo og tapan. So dako na gamit ang cellphone mga bata kung mahimo perminti full charge. Or sunod, katulog kung ikaw luwas na maminaw sa mga balita para sa dugang impormasyon. So di ka ay okay na ko mamina pa magbalita kay kanan ay napaday simba ko mga posibleng paghitabo or kung sa may mga angay ibang ayuda sa gobyerno. So kabalo mo mga bata makakuha po mo impormasyon nga mga importante. So mga angay na itong buhaton nga luwas kita sa piligrong dala sa kalamidad. Okay, naay angay buhaton na itong mga bata. Diba? Base sa atong gihimo nga pagtuon bahin sa mga kalamidad o sa itong kalamidad, linog, bagyo, dahili or landslide, and then sa itong isa, baha muna siya mga natural nga kalamidad nga angay nato mag-amting kita mga bata. Ani, atong sukdon ko nakakaton ba mo mga bata. So, kabalo ko, naminaw magtarong, doon na may daghang nakatunan. Okay, direksyon. Basaha ang matag kapahayag, huwat isuwat sa lakalang ang sakto kung insakto ang ipahayag ug sayop kung dili insakto. So, kung sayop ang isuwat. Kung insakto ang isuwat or sakto. Number 1, pananglitan.
kusog kaayo ang uwan ug ang inyong balay nahimutang duol sa sapa, mubakwit sa mas habog nga lugar samtang sayo pa. Okay, so answer, sakto ba na? Sayo pa na siya. Number 2, kinahanglan maminaw ta sa mga balita sa radyo, TV o internet para sa mga impormasyon aron malikayan ang disgrasya. Okay, isuwat ng sakto or sayo. Number 3, samtang niuyog pa ang yuta, nidagan si Ana padulong sa gawas. Sakto ba na siya? Sayo ba na siya, mga bata? Number 4, makiglumba og dagan padulong sa gawas kung naa ka sa sulod sa mall panahon sa lino. Sakto ba na siya or sayo ba na, mga bata? So, sayo na kayo sabton ang mga pangutanan no or ang mga sitwasyon nga angan atong buhaton. Kaya ato ba yan ang gitunan, mga bata? So, okay, tanaw nato mga bata kung sakto bang iyong mga tubag or daghan ba mong nahimong kuha. Kabalo ko daghan mong nahimong saktong tubag. Okay, number 1, pananglitan kusog kaayo ang uwan ug ang inyong balay nahimutang duol sa sapa, mubakwit sa mas habog nga lugar samtang sayo pa. Okay, sa saktong tubag. Okay, tanaw nato. Sakto. Number 2, kinahanglan maminaw ta sa mga balita sa radio, TV o internet para sa impormasyon aron malikayan ang disgrasya. Sa saktong tubag. Ano to? Sakto. Okay, check bagin yung mga bata. Arang ka sayo na kayo sabton. Number 3, samtang niuyog pa ang yuta, nidagan si Ana padulong sa gawas. Di ba ito nang gitunaan? Sa saktong tubag. Okay. Sa saktong tubag. Sayo, di ba ingon ko kato atong gitunan pa itong sa 3-piece katong 3-piece or sa English duck cover hold on mo to atong ang buhaton dili kay mudagan kay malabad imong ulo, madisgrasya ka pa, mahugan pa ka og mga bugat nga mga butang imong ulo, di ba? Okay, number 4, magkiglumba og dagan padulong sa gawas kung naa ka sa sulod sa mall panahon sa linog. Okay, be. Sa tutuban. Sayop yun na mga bata, di ba? Ang akong natay earthquake drill, magtuon ta o sa mga imuhaton kung naay linog. Okay, so sayop mga bata. Okay, pila yung check, daghano. Okay. Ano na pala itong ansiran mga bata? Direksyon. Tubaga ang musunod ng mga pangutana. Isulat ang tubag sa kulang. Okay. Number 1. Unsa ang lalawigan ang mas naapektuhan sa bagyong Yolanda niadtong November 8, 2013. Di ba bagyo na siya ang Bohol, naapektuhan pud mga bata, di kalimot si teacher pero dili kay siya kusog, mas kusog sa anang lugar. Okay. Number 2, unsa nga syudad sa Cebu ang nakasinati sa pagdahili sa yuta o landslide. Anatoy namatay gani mga bata nga 78 ka tao namatay tungod sa pagdahili o landslide. Kabuk ka tao. Number 3, unsa ang hinungdan sa grabing pagbaha sa lalawigan sa Leyte. So number 4, unsa ang kalamidad ang nasinati sa atong lalawigan sa Bohol niadto October 15, 2013. Unsa ang kalamidad ang nasinati sa atong lalawigan sa Bohol niadtong October 15, 2013. So manang adlaw mga pata, di kalimot si teacher kay congressional meet na mo to na ako'y mga bata, di ko kalimot ana.
So number 5, unsa ang hinungdan sa landslide nga nasinati sa Naga City, Cebu. 6, unsa ang tawag sa nahimutangan nga lugar sa atong nasod diin mao hinungdan nga makasinati kita og pagtayog sa yuta o linog tungod sa mga aktibong bulkan ng mga bata sa atong mga pagtuon. So, atong tanawon kung daghan mo muna sa number 1, unsa ang inong kalabigan nga apektuhan sa Bagyong Yolanda ni atol November 8, 2013. Ano na to? 1, ang answer is Leyte. Ang number 2, unsa ang syudad sa Cebu ang nakasinati sa pagdahili sa yuta o landslide? Ang sa tubag, Naga City. Katong namatay ang 78 ka mga tao. Number 3, unsa ang hinungdan sa grabing pagbaha sa lalawigan sa Leyte? Tanaw na to. Storm surge kanang tidal wave banda ko kay nga pag saka sa tubig diyan mo bangka na siya sa monay mudasmag sa baybayon. Number 4, unsa nga kalamidad ang nasinati sa atong lalawigan sa buwan ni atong October 15, 2013. Sana siya unsa na? Linog. Yes, linog na mga bata. Okay, number 5, unsa ang hinungdan sa landslide nga nasinati sa Naga City, Cebu? Okay, unsa ka mga bata? Usog na ulan. Okay, syempre himuog linog pod mga bata. Number 6, unsa tawag sa nahimutangan sa lugar atong nasod diin mo ay hinungdan nga kasi natin kita og daghang pagtayog sa yuta or linog bata. Okay, Ring of Fire or Pacific Ring of Fire. Okay, so dahil mong answer mga bata. Mga bata, dahil salamat sa iyong pagtanaw sa video o pagsamot sa leksyon. Kung kabalo ko, daghan mo nakatunan sa atong gitunan karon. So, nakabalo na mo mga bata kung unsa pag-amping sa usa ka tao kung adunay mga natural nga katalagman. Dili man nato kini mapugngan pero dako gyapon kini og tabang nga makaamping ang isig ka tawo para dili mas daghang makalas nga kinabuhi o makalas nga mga panginabuhi para dili kini maghatag ka nato og sobra nga kalisod sa atong kinabuhi. So mga bata, nang salamat sa inyong pagtanaw. Huwag kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, and share. Bye-bye! See you for the next video.